Galingon ko kaadyo kol. Nga naman. Ay magtagalog-tagalog ko mag-English ko. Hey, hello everybody. Nga Nana. make up pa. Diyan kinahanglan pina-arrange tanan. Dili ko wa man gadji mo tan-aw. Yes. Ako ra po'y mo tan-aw kay 17 gud ka bukang account. Nga subscribers. 17 ka buok. Ako ra pod. Nagama dyan kag mga accounts kay para naa kay views. Salamat na nakusub. Ako man dai ni. Makaingon ako man dai ni. Sus ko laghang bugan ko lang nga puwa nang sus. Kaingon lay ko. Isang bugan pa ba ni? Kagid naman ni. Dali man ka. Dali ra to kadyo ko 3 million views ba zon? Ba. Ano naman itong 3 million views? Wa po ko kasabot. Dagang una na. Kanang gigupahan sila na. Kaya tarong man hag make up na harad. Adik na ubanta si John Atoni. Maadjong bungkag. This is your proud bisdak boy Chito sa Muntina. Naagihapon ninyong angkol din his Bohol. Kani siya proud Boholana gajud. Murag si Miss Cynthia pod ba nga di jud ikaulaw ang iyahang accent. Pero kaniya trivia sa Bohol ang ilahang inistoryahan matag munisipyo man siguro murag naa sila kaugalingon nilang accent ug ang accent ni ining bayhana cute kay paminawon kay naa kanang distinct jud ang ilahang accent ba no? Ang proud Boholana nga sa iyang pagpangahoy tanan na siguro ang siyang pagkat-kat sa mga lobe dili na nako padugayon pa si Flora May P. Hello Ma'am Flor. Na-nervous man ko ko. Ang ano na nervous man ka? Di kay grabe jud tong murag kat-kat sa lubi. Di na ra ba na makaya ron? Kaya murag Di na makaya kay daghan na kag nagian. di jud. No. Ang kusahos man. Nagisi na magkusahos. Ako si man ang kusahot. Dili ba kay nanganak ba sa ko kol? o mao gani. Ko ba sige mo kung pakat-kat pero. Pero ayhan na istoryahan ang imuhang bag-ong kinabuhi isip usa ka inahan. Ang imuha sang kuan ma'am. Ang imo spelling sa imong Flora May mao gyud. Im-i jud na. Im-i jud. Naglibog bitaw ko ng im-i murag kuan destiny gud siguro ba nga. Im-i Florami. Flora May. Kahi jud ba? Destiny na jud siguro. Flora May. Pero nauwaw ba jud ko na akong pangan bitaw sa Nga naman kay Flora May unta. dapat May kay Mayo man kuno Oo. daw. Dapat flower of May man ta na. Oo. Diyan mating kay ag nagrehistro sa hangko nang udyan kan hubog man kuno. Unsa? Nahubog. Napag. Pag abot sa munisipyo, unsa ra ba to? Ingon naman sa kami mat. Flora May nasuwat. NA man dyan. Mo'y nasuwat. Mao bitaw na idag. O nakadag tiga bitaw say kay maski ako ang apelyido na mali rabahan tud karon may gidan ako. Oh, sa Muntina man jud go but ang sako ang mga legal papers sa Muntina. Ay mao. Og hantod karon wa pa nako napakambyo ako passport, birth certificate, akong lisensya tanan sa Muntina jud. Ano na itong nabungi kol? No, maragana ka. Basta di ko bungi siguro nag-school itong imong kol. Ana gyud gina nahubog po siguro. Nya ang bi unsa man nabuhulan na or Sahan ang apelyido og sa ang screen name pod kay sa una nakahunahan ako ug hang iburato. Ibuli mo ko nila oy baruto. Baruto. Ginahan ko nila ba? Buraot. Ginahan ko nila sa mga Tagalog. Kaya dito ko Manila before. Oo. Kani ko, ibi na lang yun, hoy, para bulan na. And Oo, burato. burato. Kailan na ibundak ng burato diha. Oo. Pero may mabuli na ng apelido. Dagi. Pero burato jud, Burato. burato. Karon 15 mo ka mag-igsoon. Oh, kinsira. Kinsira, ano sa ira? Kinsira, man ganito ko no ingan. Tatay na. Kinsira. Kinsira. Oo. Kaya ka kinsi man ko. Kamanghuran. Kamanghuran. Kamanghuran ka. Kamanghuran. Pila mo kabuok baji? Unsi mi kabuok. Unsi ka baji, Upat ra upat ka laki. Oo. Ah, man Dihit. sila ron. Ang upat ka laki, ang duha tuwa dito sa Manila. Ang duha po tuwas laing lungsod na ning kakay kay ngita lagi sapi. Oh, dahil ang dire nga na bilin sa Nabilin mi Alicia. dari murag nga 5 na lang mi na diri agaban tos pikas baryo. Napo ko igsoon dito sa laing lungsod sa Maribukok. Nya kamong tanan, sa manig na nakahuman mo eskwela tanan or wa jud. Kay tungod sa kadaghanan mo. Actually ko nagdako ko kuan na laman mi. Pito na laman mi. Wa ko kailas ang mga baguwang. Og wa ko ning ay. dungog Manila, nako igsuon nga di jud ko makakita kay wa naman makauli. Mga kuan sa katuig wa kauli 18, 17 nga na. Pero nakita na mo tanan. Nagkita na. Pag ato nag Manila, mo pagkakita na sa uban ang igsuon kay wa naman sila uli-uli. Pag tapok-tapok ba? Nakatapok mi ko last 2019. 2000. Mao to'y kinaunhan nga na kumpleto mi. Grabe madamdamin lagi tagpo. Kay Na kumpleto mo kay tungod Ay, nag-vlog-vlog nimo. Dili sad. nag-vlog na gihapon ko dito. Oo. Pero before pa
jud to ning boom ang mga video Oh. na kumpleto jud mi kay nagsabot mi kay tiguwang na among mga ginikanan. Ja kanang wa jud mi nagkahiusa ba kay mura mag-among pamilya mo gud murag nay duha ka grupo kami nga uwahe. Nagrupuhanay mo. Og katong Nga nauna. nauna kay sila mo po'y gabanding. Kami man po nagdako naman mi nga wa na sila. Murag hanang igsuon, murag igsuon ra nga nakaibaw mi igsuon mi pero wa jud mi yung nagbuban ba sa kapamadyo kay mao lagi naglakaw naman sila. Kaya tamo dyan. Grabe ka cute. Pagtapok-tapok ninyo, unsa naman ni ka nang maraog na ay emosyonal ba mo? Oo, na emosyonal jud mi. jud. Kay anang naalagay mga gipang mingaw pa ang uban sa mingaw gud kuno pud sila namo kay maguwang man sila pero kami wa mimingaw ka adyo. Kay wa man ni makakita nila kay nanglakaw sila gagmay pa man mi. Pero nagud gyapon lukso ng dugo. Sige, nag-chat ni mo. Or ka mo, mag-chat mo. Oo, Pero may kay mag-chat. social media naman ron. You're proud kayo sa nimo kay naam ka social media. Actually, Col, kanang nisamot po jud kalisod pagsud sa pandemic kay nawadan man silang trabaho. Diya datong time kanang ako ra jud mo'y naay kita. Murag nahimo kong breadwinner sa among pamilya datong panahon na kay tatangtang sa trabaho. Unya kanang nagdako po ko nga naganahon na po ko ba sa mga igsoon bisag kinamanghuran ko. Mo na nang murag 40. Kay murag ko pasan ko daghang Pero, problema. oy, pero mag-30 na ka. 30 na. 30 na ka. Kuan man ang gibuhat ko. Asa lagi tudlo ag vlog. Bahala tanan nag-i-vlog na. Diya og asa ko i-vlog po ko sang igsuon. So what? Okay ra. Basta ang igsuon kanang napud sila ginagmay nga income. Oh, kay wa ko nagunaw na sa bahala na og di ko ma-famous. Aga lang is makahatag ko nila og income. Aga ko nga na og makasweldo ko before. Ang tagaan si kuan. Maglabad ang utong sana pagbahin kay gusto ko matagaan na si ingana, matagaan si ingana. So, asa lang itudluan og vlog tanan. Vlog. Actually, ang wa nag-vlog murag mga duha na lang siguro tulo sa 15. Oh, di ko siya puro vloggers. Unsa nakasweldo na sila kol. Moong nalipay ko. Wow. Kay ang na murag mo tayo ika-proud nga nahimo kong vlogger nakatabang pud ko sang maigsuon nga mahawas-hawas pud sila. Hawas jud pud sila guban. Lami na pud gila pa mo jud nakaparenovate sa bay. Diya na po uban nga mga vlog daghay mga vlogger sa una nga mo ana sa bay. Napo ko mga vlogger nga na monetize tungod sa hanggi hal silang gi-promote. Bisag way bayad di gani ko dawat ano na laman kanang ampo ra ko nga maadjog ang panglawas. Pero ikaw, Flor, ang mga nagsugod nimo kay ang mga nalanta mga gunako, kana bitaw ang ga-viral jud nimo is isa sa nag-viral katong nangahoy ka nga nga nagaw. nag-gown og nag-makeup. Kay na-hurt man gud ko dito call. Kay kanang laging bago pa ko dito nag-vlog nga bago pa ko daghang mga video bitaw nga na-expose ang mga tao. Aron daghan mo koy bashers. Aw lagi. Uy, naon sa man ka panudlay pod oy pang Oo. parang arasin nimong kuan na nang luspad man ka. Magsanina pug lami kay magsanina ara man kog t-shirt dako. Nga kay kana lagi naratas bukid ngano. Ngano man nga magsanina man kog lami nga nangahoy na ara man kog sa kabukiran. Di murag sarcastic kuno itong sige magpagwa bata. Itong gapagwa pagad kog maadyo pina full face up. Kana bitang buhatin tag kanang party. Oh, na nagsuot ko og katong ang long dress. Dito nagsuot-suot ko sa kakahudyan nga hoy. Kay mo may gusto niyo? Ano? Kaya gusto guwapa ka mga halap. Pagbigyan! Dito da. Pamaakon paghangbugan. Medyo nagmahay. Pamaakon paghangbugas migas. Kanang anay. Gipang anay na maday kahoy dito sa school. Laghangbugan ko lang puwa ng sus. Kaingon lay ko. Sangbugan pa ba ni? Kagid naman eh. Kay ni ko ano ni action ng mga desag kasamad kay. Sige naman ko pangaon ka na. Pero may na lang kay nag-viral. Bukan man ay puhunan sa vlog di ay. Ba naman jud. Dali man ka. Dali ra to ka jud 3 million views ba zon? Ba. Ano man tong 3 million views? Wa po ko kasabot dagang na kanang gigupahan sila na kay. Para man hag make up na harat. So sa bugan mo ilang kanang kay. Ara man jud ang kap-kap nga. Ano naman sakit ha? Di sagun sa na. Tira Sagun sa na. hinahin dito juga mas nailan sa mga tao dyan. Ang kanindot nimo kay very proud jud ka sa imong inistoryahan. Mo jud na ang kana sa unang gud ko pilingon ko kaadyo kol. Nga naman. Ay magtagalog ko mag-English ko. Hey, hello everybody. Nga nana. make up pa. Diyan kinahanglan pina-arrange tanan. Dili ko wa man jud wa man gadji mo tan-aw. Yes. Ako ra mo tan-aw kay 17 gud ka bukang account. Naka subscribers. 17 ka buok. Ako ra pud. Nagama jud kag mga accounts kay para naa kay views. Ay makapasar ko kunuhay ko sa YouTube nga. Watch our nga na. Salamat anak ko. Ako man dai ni. Makailan ako man dai ni. So, nagsugod-sugod ka na arte-arte yung istoryahan. Ana. Hello everybody, na-depress ko. Wa man jud mo tan-aw ko. Bisag unsaon nagpalami-lami ko. Naningan ako siguro ko para sa vlog. So, ning give up na jud ko sa pag-vlog.
pag uli na hagbuhol, mao na to nga, kuan na lamang to nga for remembrance. Oh. Remembrance na lamang ni kay nam ko sakit dadto, masig mamatay na ko sunod adlaw. Medyo lamang na matanaw sila tatay na nga na ako video na ni. Mao to nga hang gi-embrace aghang pagkabisaya na jud kanang Wow. ug unsa na jud ko. Yes. Number one sa isa nga makapakusog jud sa usa ka vlogger is ang authenticity. No, ang usa man ang authenticity from the root word authen. Di ba? Oh, joke ra. Joke ra. Authenticity, ang authenticity kay kanang kung unsa bitaw gyud ka, the moment nga gi-embrace nimo imong kaugalingon, mas nalipay ang mga tao. Kay ang labi na kanang kinabuhi sa bukid, daghang makarelate. Daghan sad og maibog sa kinabuhi sa bukid. Kay maski ako, sus mao na akong ganahan ng tao na sila Miss Cynthia, di ba? Mga luto na sa bukid-bukid, Joseph the Explorer, kamo, kay naas bukid, kay lami mga jud ang kinabuhi sa bukid. So ang tao makarelate, maibog. So mao na ang ganahan sila sa imuhang mga videos. Ang imong actually minjo na ka. Minjo na ka. Na nasa anak si Dalton, no? Ang pangalan sa bana ni Flor kay si Undoy. Pero bag-o kay Undoy, naka-relasyon pa kag afam. Di ako'y afam. Pila ka tuig man ang imong afam. 5 years pila tukol. Oh, di- Moto ay. sa kul nga na enhance pud siguro gang communication skills dadto. Tungod di siya. Oo. Moto nga. Oo. Sige po kog video sa una. Hilig na jud ko na kay tungod datong afam. Kay kanang ug mag-LDR may kami pag send pag kuha na. May pag hey, I'm here in. Ano pa ko di pa ka mo English ko ratong panahon na. I'm here in the mountaineering. Taga-asa man siya? Taga California siya. US. Pero anak ko kay bog. Nganong nagbuwag man mo? Kuan dato ha pa jud tong giantos ko oy kay abot mig 5 years. Siluso jud to siya. Murag niinga na jud ko nga murag di jud nimo yung gusto nang kinabuhi. Grabing ka sakit sa pamati ng bisag imo rang igagaw di na ka pwede mo hay. Nga na niabot sa punto nga ipang-remove na niya sa ang Facebook agahe ang mga friend nga mga perskasi. Ay, hadlok sa ninyo na Mao to naman. nga di na jud ko dani ako may luoy. Mao. Hang padajunon. Mao jud. Nga ni tibok nang kinabuhi magantos ko nimo. Ay buang ka diha. Ano daghang gwapo. Pero agamang break up mao po'y nagkuan nga mahimo kong independent woman. Kay sa katong kami ija kong Wow. gihimo nga kuan ra tagaan ra kanaho ayo ka trabaho. Nga na. Mo Ah. naka-experience pug ko og lamiin nga kinabuhi no ija. Mm. Kanang buhong pug kog kwarta, Mm, kinagaan ko mm, ni dyan, Mm. makaadto ko sa mga lami, makapalit kog lagmi nga Mm, gamit. Pero nakaingan ako mura magdi ko happy. Kay kontrolado man ka. Kontrolado ko. Mm. Oh. Gitagaan kag kwarta, ginamaintinan ka, Nga na. pero kontrolado ka. Di na dyan na kaya. Halos naman Natuok di ko. na ka. Natuok na dyan ko kay. Di naman ko ni dyan pa. Gawson. Mm. Why? Ay, nabuha. May naman nga, ipa-deliver na lang. May kumukaan sa kusa nga ni. Mm. Ipa-deliver ra. Ay, Siyempre gusto po nasobra. ko mo tanaw o Adlok. kasada. Pero ang among breakup, kinasakitan. Nga naman. Dugay ko ka-move on. Pag break magudpud na mo is, murag nagdungan tanang kasakit sang life ba? As in, yung zero jog ko. Wa si kwarta bisag gamay. Ganaanad bitaw kog daghan ko kwarta. Kung tayo man dyan, nasakit pa jog ko. Na mo ito nga ako, Lord, nagay ko opportunity, Lord nga. Di na ko to sa ladyo. Kay datong time, hanggang ka na nasakit. Bahalag 10,000 per month ra, Lord. Wa na jog ko ilang choice nga. Kuan, datong time ha. Niya na pa jog ko nga. Maghikag na lamang ko. Murag nasudya nga na na-depress lagi ko. Kaya, so, papo ko tanis impirno. Uy, di nalaman. Diyan to ning hangjud jud ko sa Ginoo nga Lord bisag 10,000 per month ra Lord nga opportunity. Kay di mo ko katrabaho ditong time ha. Kaning ning trabaho jud ko actually pagbuwag naman diyan nasakit man lagi ko. Di na pugos po ko gawa. Jawa jud ko ka kwarta-kwarta bisan og kanang first time na bitang gawa jud ko makuot nga wa na gani ko pang-load nga na. Grabe po ang Ginoo sa akong kinabuhi jud. Ida jud kong gitagaan ng solusyon kay pagkasunod adlaw kaning trending man nagang vlog. Diyan na monetize mo ko sa dugay nga panahon ang giampo nga ma-monetize ang dako kay nandiya kay buwag ka call. Di ra jud 10,000 per month ang gihatag. Mo nang ningan ako Lord, thank you kadyo grateful kadyo ko sa Ginoo. Mura bitaw og gihatag ni Jagahang mga panginahanglan jud siya. Mo to nga pagbuwag jud na mo kul bisan og nabagsak ko, gibarog jud ko sa Ginoo og balik. Manglibawot lagi ang balibo makaganahan ako sa ganang gibuhat sa Ginoo na nga. Ning hanjo ra jud ko sa Ginoo 10,000 per month ra Lord kay makapalit ko sa kasakong bugas o sa katarong ginamos. Uwi na ko. Pero gidubli pa jud sa Ginoo, di jud gitriple pa jud. Triple. Wow. Sobra-sobra pa sa triple. Mo nang ningan ako Lord, thank you jud Lord kay imo jud kong giluwas sa mga kasakit. Nga. Unsa to nga sakit, Flor? Sa ang baga. Nagkasakit ka sa Oo, baga. ja, nanay tubig, nga na bitaw. Murag ning complicate na si Ja. Nagpasalamat pug ko jud sa igsuon ni Undoy datong time. Dadto sila ning pasok sang life. Kay ang igsuon ni Undoy is Ivan. Mo man toy kuan na haning advice
na nga ang Ginoo Ay, ika wow. pasagdan. Hangtod nga naka-close mi ni Iban. Pasok undoy. Dito na naila-ila ni Mas Undoy. Naila-ila din nas undoy nga kanang kung kinsa si Ja. Pero before that to nakakuan ako mo gunang gi-judge si undoy. Nga kanang manunuway kay agnaw lagi grabeng ito ma'am guna cool karon kun puti-puti na nakangi pasabunan na sa project. Nga kami na nagkadadyong. Pero sa una sa kan panahon. Kay nga Gwapo mo siya sa iyang panit, uy! karon gupuhan ako. Ha? Sa una ko kay Ay, gwapo, gwapo. puti man to Gwapo si uyab. Undoy. Gwapo si Undoy. Bagay mo, bagay mo. Bitaw jud ko. Pero lahi na jud, lahi na ang kinabuhi. Actually, nahinumduman ako nga naa pa kay video nga hubag pa imong are. So unsa to? Goiter, lahi. Ang una nga finding do ay do. Ay wala do. Ladok lang man tani. Oo. Ang una jud ato. Ajo lagi dok. Nahawiran na nga gahi jud sa murag bato. Pagka 7 months pregnant na ning kalit ra siya. Unsa mo tong nabahala man ko di ning dungkos ahang ubi. Tagaan ko referral lang. Pa-check na ko, gipa ultrasound. Pagtanaw sa ultrasound, uy, malignan kuno, taas og grado. Kinahanglan ipa biopsy para masigurado. Karon kay pag biopsy kay ala floor, sorry ka adjo floor kanang cancer, kinahanglan jud na tangtangan asa. Shoot. Oh, di aga ko jud din taon dato hugmog ang kalibutan kay si Dalton. Yes. Isa pa ka buwan, mura ko mabuang. Shoot. Kaya ingana na ko sa ako galing unsa naman ang anak kay cancer mura ba jud makulbaan na. Karon ko grabe jud gahang pagampo nagludlod jud ko sa Ginoo Lord. Ato sa jud Lord kay aghang bata arap ang gamay. Grabe jud ang daghana jud nagampo dato. Mao nagpasalamat jud ko sa Ginoo ug sa mga tawo. Iluwas na pugod sa Ginoo datong time kay pag human og opera na ko, pag tan-aw sa biopsy kuan man dai siya benign ra siya. Benign. Mao to nakid-ikid jud mis kalipay. Ay, amen. Kay abi jud ko og anja daghan pa ka jud mga complications nga pwedeng mahitabo. Nagpasalamat jud ko nga benign. Natinga jud pati gahang doktor dito sa ko. Nga na jud kamaadyo Wow. Ginoo sang kinabuhi. Pati ang Wow. doktor ningon hala isa ra jud kas mga isa duha ra jud mo ingani floor. Hapit po ko na impas ko dihas Agosto pag mag-opera ko. Ano naman? Kay ning us-us man naghang calcium. Mao man na siya complications after surgery sa kanang total thyroidectomy. Anja, ning gahi man tibok lawas na ho. Di nga na lagi ko. Oh my Mura ko na God. zombie. O nga abi kog di na ko kaabot sa ospital kay ninghuot na jagang daghan. Nga mura ko gitabunan og 5 sakong simento. Ay, Ginoo. Nga na ko Lord mao na ba ni? Abi na kog mao na tug ang last nga ginhawa. Pag ginhawa na last nga na Lord tabangin taong ko Lord. Handon na pugos Ginoo. Luwasain taong ko Lord kay agang bata gamay pa. Hinahinay ba sa paghubad? Nihumok ba sa paghangkamot? Mo ni nga na jud grabe jud kasang kinabuhi Ginoo. Nga bisan og arang lisura na mo ma-provide ra gyapon among needs ba. Nga maabot na ko sa wa na dyan na anak mukalit ra nay panalangin. Mumay nga nako tinangga jud ko sa Ginoo. Jud ko pasagdi sa Ginoo sa mga challenges nga ang nagian. Kanang makaingon ako patay. Impas na sa porami. Wa pa man gyapon. Grabe. Tagaan pa man gyapon kog kuan sa Ginoo, laing hugna sa kinabuhi. No? Grabe, maka-amis ang Ginoo. Lami paminaw ng mga testimonies bitaw nimo no nga ingon anak kay kanan magpamatuod gyud nga ang Ginoo na agid pirmi. Naa jud ang Ginoo Na nato. agid pirmi. Masam sampit laman ta. Inya namo normal man ginamo agi tagkalisod. Normal man jud na nga kanang grabe nga maka-question agi uban nga maka-question Lord naa pa baka ana ba pero naa gyud naara gyud ang Ginoo. Murag lami gyud paminawon Flor. Sa imuhang kinabuhi, salamat sa imuhang pag-share Flor ha sa imuhang kinabuhi pero balikan sa nako tong sa una bata pa ka nya amo Aris Alicia unsa pa kinabuhi ninyo nga 15 mo kabuo unsa klase nga kinabuhi ninyo? Grabe lisura ko. Magkaon mi kol og tundan nga dabo nga kaniud to baron or panihapon. Magkakaon ra mi og bugas kanarang buntag kanang bawnon sa eskwela kay maluoy man sinanay na magbaon mo iog pa ng bulanghoy or kamote kay jang mabuli ni. Mamaylo in taon sa silingan. Mare babayloain taon kog duha ka salmong bugas nga ipabawon sa ang estudyante. Unsa kay di sa paghambog kay kuan mo po ko sa eskwelahan. Performer. Oh, unsa kuan pus na nay discourage ko. Mao na nga makabawon mi pero niguli sabay bulanghoy na po kamuti na po datong mga tayma maghilak lagi mis kuan ikakutas gutom ka jo pero makaana-ana ko ni na tatay luoy ka mo sa tatay nga nabuta kay inig kagabi managat arong naipari sa amo ang Grabe. bulanghoy. Timingan pa dyan nga kami, kanang kuha na sa tatay, tiguwang na ba? Nainggit ko sa mga classmate kay nagilang mama. Wapod si tatay dadto kay nagdaro. Nga na, kanang nagkuha ko sang ribbon, dyan mo to, nihangjo na lang ko sang maestra. May taod sa kang medal, ma'am. Nga, ningan ako, grabe, lisura man nga mong kuhan. Mo po to, nakanan ako, mag-apam ko, eh. Grabe dyan, pait, nagamong kinabuhi ko, eh. Ano, sa eskwelahan, di ko nila mahalata nga na ako'y pinagdadaanan kay ako di kinasabaan magmingaw among rumugwa ko. Ano sila kay baw nga grabe kang pinagdaanan ba pero mabusog ra mo po ko sa eskwelahan kay namoy magpasuwat silang notebook.
Nagsuwat ko para nakoy snack anja. Nga na. Wow. Nga ini uli. Kamuti na po pa ni hapon. Bisan sa among kalisod, grabe proud ko sang ginikanan kay wa jay gihatag na mo. Bisan og aron daghanan na mo kalisod mi. Ning kamot jud sila nga kanang matagaan gyapon mi. Nga makakaon gyapon mi. Aron man jud na mong lisura. Bisan saan na saan nila balitok dito. Wa man maura man jud. Maura man jud kita. Karon makakaon na tag ka kilong buwad. No. Kaya lagi mo doon. Nga na mi kalisod. Kinapaitan. Pero sa imuha sa una bata pa ka naningkamot na manpud ka. Naning kamot jud. Naningkamot kay Working ko pagka high school. Ay wow. Mga pagka third year o fourth year dito ra pud sa hang igsuon sa Pikas Barrio kay naman sa tindahan grocery ja dak okay mo pud ja sa hang igsuon si Terry magdakog bugas bugat man ang ibalhin sa ija dengata ja lami man to jag bag kay shoulder bag pinaingan na paingan na si jaglako kay daga na lagi ako man ko paingan na pero og sudes bugas man di ay nga kana pa jag inipe nga just mga tawa lagi mi duang gunaw na mi lami ka jud sa bag kay na naman mi magwang sa Manila nga magpada bag, bugas, pikir pa yan na. Pinginahan pa siya, pero yung huling bag, bugas, hindi ay nga hindi ka dako na ho. Kinahanglan dyan ka nang di ko nga, naaghang bata, di dyan na ka na ipanundog na nga kutasan. Kay, grabe dyan kutasa sa una. Kay, may kag ka nang gusto ta ka mukha bugas, kuha may bugas. Kuhaan may na, bulag huy. Nangaot na laman lagi ka, mananingan ako. Kinahanglan na dyan ko yung way. Kaya wa mo po ko ka mag-skwila kahit tungkol sa mong kalisod. Try ko working para makakuan kay mag-teacher man ang tako. Kaya mo may sabot sa mga best friend. Teacher man silang tanan. Ako rin na teacher. Teacher silang tanan dyan. Ako rin jiwa. Kaya na-vlogger naman ka. Vlogger naman yung naon ko. Ang imuhang mga kakulangon sa una mo imong gipunos. Pagkaan, number one. Kaya mo na iwa mo sa una. Pagka-eskwila siya. Mga nihangit, baho karon nga para sa matagaan jag madyo. Paglawas ka na adlaw ng mga vitamins, kinakaisa ko na wa katuwa kasubay vitamins. Magkakuan ramig na ingana sa sintir. Nga na yung taon ko. Si tunay. Naapa. Kanang patu dito nga tamis vitamin A. Arami Nora chika tilaw na mag vitamins. Kanang naimang manuroy. Taga sintir. Nandiyan imong bana kay kugihan sab kanang buotan sab. Buotan man jud ni sundoy mo jud nang na kuan jud ko ni jud. Tintal jud ko sa kabutan. Tintal jud ko kay. No. Grabe, hala dyan na si Jang kaminusan. Pero wala po dyan mo surrender mo nang nagkadadyo na dyan hinuon mi. Siguro ang ayha na lang ta mahuman floor sa ato ang pag-istorya ang kinahanglan gyud nga mapasalamatan gyud siguro nimo dako imo hamad yung ginikanan. Unsay ganahan nimo nga imensahe kay nanay o kay tatay. Si tatay dili na makakita kay buta naman si tatay for 6 years. Pero madunggan gyapon niya nga si chat. So og kay nanay salamat kay sa biko nay kinalamian kay nga biko nay. Unsay imo ganahan isulti kay nanay og tatay, Ma'am Flor? Tay, ugnay. Salamat ka adyo kay. Wa ko rin jugi labay. Wa ko rin jugi pasagop kay grabe kay bawo jud ko nga realisera karon ko naka-realize nga naminje ko nga grabe jud ay ginung sakripisyo para namo para na sus di jud kabayran ag injuhang mga sakripisyo ginung paghigugman. Salamat ka adyo. Naara ko kanunay manginahanglan mo. Naaman jud kay bawo man jud mo nga naadyo ko muhatag jud ko ninyo naaman jud ang suporta man jud nawa salamat ka adyo di jud ka bayran og istorya or kwarta bisan pa siguro laparuhon mo hagtag 5 million di gihapon na kaigo sa injuhang pag-amo man na kay og na wa jud pero may buhala na ron wa pang nanay tatay grabe jud salamat jud pag paningkamot jud bisag nanay 14 naghimo pa ka mo kay ka 15 grabe salamat tay nay I love you so much. Daghang salamat Flora May Boholana.